Oh, nanikadatuan ako. Yes. Perti yung dakuan ni halin ba? Talagsaon ra ka ini nga bulawan ni. Pariha yun. 1.5 million pesos. Oh, nanikadatuan ako. Yes. Siptik ko ni kay basig mawala ni. Naa ba kay ka Audrey? Na ba ka tong prindahanan diri sa Bulawan? Hala. Asa man to? Asa man to nahagbong oy? Asa ka to nahagbong to? Ito nahagbong oy. Dangaway to pre, dangaway. Ayo, dangaway sa iyo, dangawa. Isa. Uy, pula. Uy, pula. Wala. Ako nakalabay na. Ako nakalabay. Ako nakakita. Ako nakalabay. Oh, wala ni pre, wala. Ako nakalabay na. Wala. Sa. Tungan ta pre, baligyan na to. Ha? Tungan na to na. Kuha ko silid to. Pagkuha tungaon lang to ng kwarta. Di mapikas din. Di mabigyan. Tungaon gina to na. Bulawan na, bulawan. Mahal ka ni siya. 1.5 million ni siya. Siya. Kini, ibigya to di ka brother. Bahalag barato lang. Baligya to ni siya, brother. Pila po baligyan na. Ha? Pila. Bahala barato lang ni. Ang kantidad na ning tungaon na lang nato ni. Ayaw. Baligyan na tungaon tong kwarta. Tungaon tong kwarta. Abasig manikas mo. Dili. 3 mil. 3 mil. Mayap sa kuha oy. Di ko pasabot oy. 300,000. Sa di mo 6,000 ako kay ako may nakakita. May nakakita. Ako ay ako. Dili. Oy. Dili. Oy. Dagan. Si bata na pre. Tunga tanak ba? Kabiti ka sana po nimo ay sana po nimo kita dapat di ta mag-away anak kay kita. Sus, bahinan nang magagtay. Bahinon na to ni. Asa. Uy, nas brother na paingon. Sige, baligyan na. Yan to na baligya. Ay baligya to brother. Oh, asa man mo naghangos-hangos man lagi mo? Pwede man yung nagdagan mo? Brother. Ay, may nakita nakita. Paano ba namin nakita nga bulawan? Asa to? Isa ba? Namin nakita nga bulawan brother man. Bahalag barato lang pa ito nimo basta mabragya naman nig barato lang basta mabahin na magtarong. Mo lang jud na brother. Mo na siya. Unsa man ang bulawan na patanawa daw ko be. Kay nawalaan ra ba kog bulawan? Kaning niya brother ba kamot? Murag dili guro na imuha guro brother kay panagsound kay bulawan niya kamot. Kita mo na. Kita mo dalan ni. Teka basala ng tagya ko ni. Dili patanawa ko. Oh, tanaw lang. Patanaw. Ayaw guniti, tanaw lang. Kung saan pagkahalin anak kung dili mo. Naman kay kinawala basin ang kuno nimo dili nimo. Gani. Patanawa ko ba basig. Ayaw ang kunan dili mo ah. Hindi patanawa ko ba? Ina sa dili mo ah. Dili patanawa sa ko. Tanawa sa. Oh. Isa ka milyon lang na. 1.5 million. Palitan nimo? 1.5 million jud na siya. Agad ra mo akuan eh. Uy.